bahay. Kada puntag ra ba ning doon ay musulod diri sa simbahan unya kini ba nga magampo. Ay magpakaroon inong ko. Naman to extra ito nga uniforme dito sa Santos. Ako tong isupot. Hindi bopole kung parog di siyang gatubangan siyang giampuan. Ginoo, nigtak na nagkapunon. Ani aki mong alagan, nagampu ka ni mo, Ginoo. Unsa may imo nga toyo, mes? Hala? Ang Ginoo, mitoy ngo. Ni ako, Ginoo, kay bangay kong pasaylo sa tanan akong kasaypanan. Makasasala di ka, mes? Oo, Ginoo, makasasala ko. Sige kay, makasasala man ka, humuan ay mong tanang sapot. Usaha buon. Ganun man. Para wala na mong sala. Sige, ako ni hukason kay para wala akong sala. Karon nahukas naman ay mo nga sapot. Mangutan ako nimo. Kini kisa may nagbuhat nimong mata. Ikaw. Kini mong ba kisa may nagbuhat ini. Ikaw gihapon. Kini mo nga dughan kisa nagbuhat ini. Ikaw gihapon. Kini mong tiyan kisa nagbuhat ini. Ikaw gihapon. Kini ubusan sa tiyan kisa may nagbuhat ini. Ikaw gihapon. Jirjira na lang ko.